Muna tayo ng berok. Alis kami guys, Sunday ngayon. So, mag-grocery and meron pa kami isang puntahan before the grocery. Sandali. Ano nga yung tunay ko? Yeah, mauna ni Ron. Nagakulit na si Austin kay mulakaw na daw mi. Actually, kaning bataan eh. Wala man ni siya sakay-sakay good. So, every Sunday na dyan na siya kasakay og sakyanan. O na, unya, karon katugo na po na siya. Na. Bye! Bye-bye! Bye! Bye! O, sige, dyan lang muna kayo ha. Hi! Bakit may ganyan ka, Isaac? Gusto mo ng gawa tayo ng channel mo? Parang hagi-wagi lang kuya. Yan na day mi dire sa Liverpool. Bali mga 5 minutes away lang ni sa balay. Dugay na mi dire sa Sydney, pero karon pa lang jud mi kaadto dire. First time ever pa namo ni. Dili man gud mi mga lagan good. Kani adtuan na mo guys, outlet store ni siya. So nani mga retail stores diri nga discounted ang prices. So karon Sunday na sila ay sale kuno. So atuan na mo. Ani jud tang mga Pinoy no mahilig og sale. Actually akong bana pod nangita og stocks nga para ibaligya niya iyahaning sideline. So kung okay ni siya nga stores dire, yeah, makuha siya. Naarang mga discounts guys, na 45%, na 50%. So nice kay lahang mga stocks diri karon guys, in fairness. Dili siya ingon nga para sa Pilipinas nga salin na lang. Kani nga tindahan guys, mga workwear ni ilahang mga tinda. So naa diri ka na mga safety shoes. Diri sa Pikas ang Bonds nga outlet store and Peter Alexander. Artista bite. So after na mong baktas guys, gigutom na mi. So order mig burger, nuggets and chips, soy chicken and fried rice. So libot-libot na pud mi after guys. Dinhi sa second na pud ni nga lane nila. So na Converse diri guys na store and meron silang keychains na tag $10 ang isa. Ayan, gusto na talaga yan matulog si Austin. So tapos na ang budol time guys, punta na ng grocery store. So diri mi sa Coles Liverpool na grocery guys, and ang kaning mga juices sa una guys, pag abot na mo diri $1 lang ni. Karon ambot $2 kape na. And kaning mo sa una $5 karon $7.35. So muna ni among mga nabudol guys, mga New Balance na shoes kay Abi og ako og nay isa nga extra. Ambot asa ni padulong. Unya napud ko Vans, kani siya sale jud ni siya. Barato ra jud kay palit na ko ani. Og hangtod diri na lang sa akong vlog. Bye.